Ang issue ani is responsibility and accountability. Kita mo lately sa mga balita, labi na sa investigation sa flood control sa Senate na Blue Ribbon Committee o sa House of Representatives pod nag-conduct pod sila investigation. Ang kuha ni ba kay ang responsibility and accountability importante jud kayo sa mga tao. Kung naglingkod sa katungdanan dili responsible enough kay ang kwarta or ang resources nga naa sa ilahang disposal ng ilang pirma maoy makapalihok anang mga butanga. Kung responsible lang gid unta, wala man tay problema. Kung tungod kay dili man responsible, dinhi na musud ang accountability. Manubag na. Kung wala nimo natarong og dili ka responsible sa pagda sa resources nga gisalig sa imo. Sa tinuod gisalig naman na sa ilaha. Muna importante kayo nako ang disiplina sa room. Kung ang mga bata karon dili na nato istrikto ko ng ilang pagka-responsible o dili nato paninglon ang accountability sa ilang pagka-estudyante, magkagrabe pa kita. Pero personality sa gunagod dili kaya itudlo na sa eskwelahan ngadto sa katao, dili gani na mapugos sa eskwelahan ngadto sa katao nga kinahanglan responsible ka. Ang ato rang mapaningil ang accountability, pero ang being responsible kinaiya na sa tao nya. Sa Pilipinas tungod kay democracy man, kung daghang mobutar niya daog siya bahalag irresponsible pa nga tao. Kay kuya ra ba kay ni mga irresponsible na mga tao? Dahang kay sila mga pamaagi aron musunod nila ang mga tao blindly. Wala ko kabawag asa ko mutuo kay libog kayo, no? Kinsa kong tuuhan sa mga nanulti sa mga resource speakers din. Pero balik ko sa issue ani. Ang issue ani is responsibility and accountability. Kamo sa inyo masulti ana.